nga napahigayon ang 2024 Division School Press Conference sa Oroqueta City. Aniya ang kumplitong detalye. Andam na nga mosangka ang Oroqueta City Division para sa Provincial School Press Conference kuman nagmalampuson nga napahigayon ang 2024 Division Press Conference kon DSPC. Kahinumduman nga gipahigayon ang tulo ka adlaw nga 2024 Division School Press Conference kon DSPC sa Oroqueta. Niadtong Setyembre 26 hangtod sa Setyembre 28 dito sa Misamis Occidental National High School Cover Court, Oroqueta City. Ang pagpahigayon sa DSPC dala sa tema karong tuiga nga mao ang Harmonizing Human Intelligence and AI Precision through Responsible Campus Journalism. Uban sa nagunang tumong, mao ang pagbansay sa mga kahanas sa komunikasyon sa mga estudyante sa lain-laing kategorya sa campus journalism. Ang DSPC nagtumong sa paglambo sa intelektual nga kuryosidad ug ang kinatibuk-ang pag-uswag sa mga estudyante pinaagi sa makalingaw nga kompetisyon. Dugang pa, kini nagsilbi nga usa ka mahinungdanon nga plataporma alang sa pag-ila sa mga hanas sa division level nga mosulong sa kompetisyon sa journalism ngadto sa rehiyon ug national level. Nagpakita usab kini sa panaghiusa og kusog sa komunidad uban sa mga lideres sa dakbayan para sa akademikong bahin. Sa mensahe ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merque Macosta, iyang gidiscourage nga mulambigit sa sayop nga impormasyon nga mahimong mo manipula sa katilingban. Apan iyang gi-challenge ang mga batan-on nga magsusulat nga manguna ug mamahimong maayong journalist nga maghatod sa insaktong impormasyon nga nagsunod sa standard of ethics sa journalism. Sa maong higayon ana ang presensya sa mga haligi sa Department of Education nga nagpaabot og suporta nga mao si DepEd Assistant Regional Director Dr. Federico P. Martin. Ana usab ang tibok sa guniang panglusod nga gipanguluhan ni Vice Mayor Honorable Aurora Virginia Mag-Usara Almonte nga nagpakita sa susamang paningkamot ug suporta sa syudad sa pag-ugmad sa mga umaabot nga mga mamahayag ug mga lider. Ang ilang presensya naghatag og inspirasyon sa mga kabataan nga excited makigtigi sa prestihiyosong DSPC ug mahinumduman isip usa ka landmark sa kasaysayan sa edukasyon sa rehiyon. Ubos sa pagpangulo ni School Division Superintendent Jean G. Veloso, uban ni Assistant School Division Superintendent Eugene I. Macahis Jr., ang formal nga pag-abli sa conference dili lang usa kini ka seremonyal apan usa ka simbolo sa pagpasa sa sulo ngadto sa sunod nga henerasyon sa mga mamahayag sa eskwelahan. Sa halos 1,000 ka mga mamahayag sa eskwelahan sa tibok Oroqueta City nga gikan sa pribado o pampublikong tulunghaan uban sa ilang mga advisor nga nagpuno sa lugar, ang atmosfera na puno sa paglaom, pasyon ug sa susamang katuyuan. Ang kadaghanan sa mga tawo nga mitambong ug ang maayong tambayayong sa mga magtutudlo, mga leader sa eskwelahan, mga ginikanan ug mga stakeholders nagdugang sa importansya sa kalihukan. Ang 2024 DSPC dili lang usa ka kompetisyon, kini nahimong usa ka entablado alang sa paghatag og gahom din ang mga tingog nakakaplag sa ilang kusog ug ang umaabot nga campus journalism nahimong sentro sa atensyon sa usa ka dakong pasundayag sa pagkahiusa, dedikasyon ug paghatag og garbo sa atong dakbayan.